Gisaulog karong adlaw ang 18th Pantatan Festival sa Barangay Los Amigos sa Davao City. Atong sayron ang mga kalingawan, pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, dili gayud makapugong ang pagpanaligsik karong panahona sa ginapahigayon nga sugbahan sa kalsada dinhi sa Barangay Los Amigos, Davao City. Sa pagsaulog sa 18th Pantatan Festival, gibida ang nagadaiyang klase sa pagluto og pantat sama sa fried, ginataan ug syempre ang bida karong hapon nga sugbahan. Ang pantat ang nagunang industriya sa barangay nga mausay panginabuhian sa kadaghanan. Kinisab agig pasalamat sa pantat growers nga luyo sa mga pagsulay sa ilang pantatan. Nakapadayon gyapon sila silang negosyo nga pagbuhi og pantat. Gani karong subayon no ang kining kalsada sa National Highway sa Barangay Los Amigos ana sa sobra kilometro ang naglaray nga subahanan og pantat. Ug syempre karong hapuna ato sa makauban ang usa sa mga ilado nga hawgid muluto sa mga putahing pantat ug ang nagabaligyan niini nga si Ma'am Deverlyn Santander. Mama, ayong hapon ug Happy Pantat Festival. Salamat kaayo RJ, labi na gyud sa iyong presensya karong hapuna usa mga taong na karon nakiduyog sa ato ang 18th Pantatan Festival. Ma'am, pila ba ka kilo nga pantat yung gi-harvest aron libreng ipakaon sa mga kapuso dinhi? Kami sa restaurant owner, kami lang sa La Santander Restaurant, nangandam yung mga 200 kilos libreng papakaon para sa mga tao nga passers nga nag-agi karong adlaw. Ma'am, sukad sa pandemya karon kamusta ang dagan sa ato ang negosyo? Balik na ba ang mga pantat growers no sa kining balik sigla sa inyong pamaligya o pagpalit ni ining mga pantat? Labi na mga lami ang putahe. Ang hito industry kanunay andam no nga mudawat og mga bisita, mga biyahero nga muhunong sa among mga establishment para mukaon og pantat. Andam kami kanunay ug karon gibuhi na mo pagbalik pahinumdom sa mga kadaghanan sa katawhan di lang sa Davao City, entire Mindanao sa tibuok Pilipinas nga makahibalo sila nga ang hito industry buhi paghihapon. Alright, dahan salamat Ma'am Deverlyn. Happy Pantat Festival pag-usap. Walay sa payan RJ. Thank you so much mga kapuso. No, sa karon padayon gihapon ang pagsugba nila kaganina alas 4 sa hapon nagsugod og daghan na ang naluto og daghan na sa og nakakaon. Sa mga wala pa gusto pa mo agi dinhi daghan pa ta og mga gisugba nga pantat og taud-taud kami na sa ang mutilaw ni ana. Sara. Okay, patilawas sa Mijil. Dagang salamat, Argil Relator.